Booc nga notadong akyat-bahay sa Lapu-Lapu City nasikop na. Si Luan Mirundina sa report. Sa viral video nga gipost sa netizen nga si Carl Booc, makita ang pagsulod niining usa ka kawatan sa ilang panimay sa Barangay Bankal niadtong Hunyo sa alas 12:40 sa udto. Gitabunan sa naasong lalaki ang iyang gamit ang t-shirt apan wa matabuni ang iyang naong, busa klaro kaayo ang iyang hitsura nga nakuhaan sa CCTV sa gawa sa panimay sa biktima. Misulod ang suspek sa balay, agi sa kusina ug milahos sa sala. Base sa post sa biktima, nadagit sa suspitsado ang usa ka cellphone ug usa ka parisan sa school shoes. Ug niadtong Sabado, Hunyo 14, sa 1:30 sa kadlawon, nasikop ang 34 anyos nga si Jun Arnel Flores sa mga personnel sa Criminal Investigation and Detection Group Lapu-Lapu City didto sa Barangay Poblacion. Kabahin sa mandate sa tuang direktor sa CEDG at the same time ang among RC og kaning gitawag sa bagong install na to nga si PNP nga dili magdugay ang mga tao nga maghimo og salaod nganhi sa tuang rehiyon. Ang suspitsado sa iyang bahin miangkon sa salaod. Matud niya, nagplano na unta siyang mutahan human nag-viral ang social media post. Apan kay nabalaka siya sa iyang seguridad, nagtakin siya og armas. Nangkon ko nga kuha ng sa pero nangayo ako magpasailo sa akong nabata nana. Nandala ra ba sa akong kabadon ma. Gahapon, gipaubos na siya sa inquest proceedings sa kasong paghupot og armas nga way lisensya. Samtang mato ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga notadong akyat-bahay ang suspitsado ug may mga kaso na usab kini sa Cordova ug ubang mga silingang lungsod. Ang biktima mipadayag hinuon og kaandam nga mopasaka usab og kaso apan gihikay pa niini ang mga dokumento nga gikinahanglan. Willing siya mo file kaya ang ihalang is dili na mausban og biktima kay bisa record daghan siya kaso na siya kaso sa Liluan, sa Mandawi ug ba manang notado na gini siya manang mas maayo di ini siya gagawa sa ta. Uban ni Marlon Malgazo ug Rod Prado, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.